So guys, ari kami sa 7-Eleven. Bukod ko ang dua ka aswang. So, ari. Nagapangita kami isang makaon. Ari lang isa ka aswang. So mangita ko di isang pwede naman makaon. Sari ko pwede din siya. Ay, hindi habon eh. So guys, ari na mga balaklot. So ari akon, ari kay Claire, ari Bidis. So hindi damo lang kay Claire kay pala kaon siyang. So hindi kay Bidis ka pangita pa siya. Eh, hindi siya kontento sang iyang napilian. Ay, magaling na, Bel. Magaling na. Wala ko bluetooth brush nga dala. Bakal na lang kasi. Ingat pili na ito sa isang sige. Hindi yung toothbrush nila. Hari kita. Pilion ko ang slim tip bristle. May toothpaste ka mo to? Yes. Okay. Brush na lang ako bakla. So, ari na lang. Okay, pwede na rin. Oops. Masakit. Okay, sige. Okay. Barato. Sopras. Naman si Binis. Ngita naman sa samang pagkaon. Sundon ko siya kay... Ulo ko larap dito. Wala, nadula si Clara. Nadula. Puntos kung imala. So mamangkot kami sa guard kay nadula si Clara. Din siya ihan. So pangitaon namin siya kay nadula siya. Boss na ito yung bukas na ito Mang trip ako tadi yung mangkot ko. Hindi. Sorry mo lang siya gali guys. Kapanago mo lang siya sa likod ko. So why do sa piyo siya. Sige naman ito. So ari kami sa 7-Eleven. Oh, butok man siya ilag dyan. May kutsara na to. Ha? Kutsara. Kutsara? Makinamot lang tayo. Pwede man tayo gurok kinamot. Spam pa sir. Sarap lang. Wow. Scan may kwarta pa kung wala ka na tayo. Chat to sir. So guys, mabakal kami sang spam. Tagpulo-pulo sa amon yung kabilog. Tagpulo-pulo. So ala guys. Tag 230, tagpulo-pulo. Nakita nyo tag 230 ang isa. Amo na ka social. 7-Eleven. Panyapon na namon klase. Spam lang wala ka nun. Spam lang wala. So wala man kami lutuan. Spam lang spam. So ligid-ligid Pero na daw na na. lang kulang. Sarap. Club mix.
May tubig kita to. Ari guro namin. Isa mo? Pang tubig. Then. Araw na araw ko. Namit gid na siya. Ari, tubig na to na. Ari puti oh. Ari pa gid Distilled ni siya. Hi sir. Sir, ka man. Oo, ari ka man. Oh, my friend. Food mo mga Si, bata. ano ba ka bata? Pila ka makapilo? Tatlo na kami. Tatlo lang tamo. Oh, di ka teach? Sa halaw. Ah, sa Halaw. Okay. Ikaw yan. Sa Sara. Pwede yung ibang lugar nyo, no? Hindi. Bali naka, ano lang ako dito. Naka, Nakasaylo ka sa ibang lugar. siguro mga after this year, matapos ako ito. Yes, sir. Yes, sir. Chat-chat lang. So, guys, may na-meet ako diri sa Gimbal. So, ano nito nan? So, I think all set na kami ara akon. Kay Clara na tanan. Kay gutom-gutom gid siya. So kag ginaubos niya ang tatlo kapinggan nga sudan kag kanon. So guys, stay tuned lang.